Rapolo Comunidad 4 naroon sa Apollo Sports Bar. Pinakauna, battle kanong gabi una. Yo, lakas sa inyo tanan! Yeah, big shoutout sa ating venue ni Apollo Sports Bar sa tanan natin rin karoon. Shoutouts po din sa uwan ganiha, gusto kayo, mga nalangay, tagamay, DJ EZQ, sa itong mga tropa natin karoon, Spot Productions, BSK, sa uban nga gikan paglagyo. Ay, yo! Sa akong wala, gikan si Bunga, maglagas para ni EGC! Joke lang pero what is next? Ready imuhang sangina na yung outfit checks. Bucket list na may bucket fest. Magpatay taron niya, magtagay kilid drunk undead. Manguli Banda na ako, 3rd Street, o. Sa kauban ako trabaho, TL na ako, kay Jason Gray. Shoutout sa iyan TL. Shoutout sa akong ubo, may tagmaayon ako. Sa akong to, gikan babag dos na pula po. Maglagas para ni El Shaddai! This street, shoutout ko ni Mia o Micho yan. Manang Cointos, Dog, EGC, pili niya una, El Shaddai. 5 nga judge, nato na battle na ta, enjoy yun nato. First round, El Shaddai. Round 1 game! What's up, EGC? Ang rapper nga hilig kay mo bars, Brad. Astig kini mamurma, naka-rubber shoes niya polo. Parisan dayog hairband. Laway kay katanawon, oy, mura kag bonji nga adik sa com shop. Kung naka all white pa ka, ikaw tong logo sa Bear Brand. Kay Tambo! May tagmatiuro ka sa high blood. Ikay hinungdan nga nung di na mo dawat og tambok ang angkas. Maluoy kas na nabuhi, oy. Pag-diet sa town, Brad. Wala kay gugmas ka o galingon na sobraan na ka sa self-love. Lamiki ka sungugon. Ako nalay maluoy. Di ka maikog si munguyab. Mas dako pa kaniyag tutoy. Kay sala ni John Leo. Inguna na siya kaburaot. Mo din ni Impacts, boss. Tibuok lawas may niburot. Pero di, maikog taman naway. Pero di, maikog taman naway kay lagi siya daw si Daniel Padilla. Pero kung pangutan nun tos DJ, ganahan ba siya maimong ikaw? Tubag? Ah! Yahaya! Kay bate! Kay kagilong! Makaingon taog the fuck! OMG kayog pamati makapuol! Oh my God! O sa kalaking nangandoy nga mahimong Daniel, gandang lalaki nasa top. Kung nagtuong mas labaw pa kakaron yawa, mabilyag man o papel, bisag unsa nga postura pwede bounce kay kaning DJ, ma-scratch! Pero balita na ako, palahubog man daw ning gago. Di daw ni maluro, bisag paimnon pa og krudo. Kung makatagay astang grabiha, unay tapok tuyok largo, pero bisag pila ka shots, di makatatsa, unta kuha na ang punto, nga matumbar ako gago, kung makigtagay na kunimo. Bisag ikay mugan, di mabalaka, naku di ka kaatraka, kay unsay gamit sa gunner, kung ako gunshots, sige imna ning mga bala. Sige shots! Makasikit ra ka na ako, boy, kung kaning lawasa kay panglupos. Sige shots! Sa kung crossover mawani, tanawon tagbag makalihok. Sige shots, sige shots, sige shots! Siya rogwa pa makaamgo, nakuwa pa kay mahimo. Back pa ka sa zero, kay matagay man o basket ang senaryo. Akong shots kay makaluro. Pero, imo na ng boto sa hurado. Wako'y pakiya na taon, boss! Kisa ka naghang shots nga gibuhian, imposibleng wa ko makapuntos. Kaba ko kumpiyansa ra kay ka. Kay El Shaddai diri sa Polo si Kapildi. Pero karon di na magsilbi, gikan ni Real MP3 Shaido mauning bansi. Pero lahi tong bounce na pang ribansi, sa kung bounce na di bakansi. Gi-underdog diri sa liga, ang tanaw ninyo papi, giitoy-itoy ninyo sa una, karon nahimo na og bully. Punan pa nila. Sige, time na.
Yo, bully ko no, yawa. Yo, bully ko ng buang. Grabe ka buisit. Tinuod ka nga bully. Yawa, bulingit. Gaanggol-anggol pa about motor. Grabe ni ka buisit. Naka-install na kong angkas gamit tong umupit. Mo ka to. Niya, tambok na pod. Kay bauman ko, piste ka. Unsa imno na kung bala, kanon-noon, pwede pa. Yata, round 1 game. Siya, si El Shaddai. Ug sa mga wa nakahibaw, ako ani siyang ex. Babe, sukad nagbuwag ta pag last year, wala na ko nangitag next. Sa una, perminti kuning i-flex niya, kada adlaw mi mag-sex, maong napurma sa iyang tiyan, anak na mong si Drex. Drex, naku ipa ila-ila, mauni imuhang nanay. Awa, pareho mo og naong. Murag halo inyong dagway. Sa una si Drex iyang paakon. Kung mahubog siya gikan tagay, taga Buaya, lapu-lapu. Dapat pangalan ni mo Lalay. Lay, maluoy ka, Lay. Bata lang ba, Lay? Bukan mo na mo Lalay, oy. Jesus. Irresponsableng inahan, kana kay tested na og proven. Si Drex nangayo gatas, gipatutoy niya utin. Wa kay kaluoy sa imong anak, imong mindset do kay broken. Hinuon Elsa judi ay ang kasing-kasing ani Frozen. Patay na, time na. Karong gikontrata ni Leo, nganong nisukol man ka in town, kay baw kang Buaya ka, nganong sa sea man kaning saum unsay isulti nimo. Tambok na pud ko. Ulol, mas bati pa ka lang taon. Kung ako itong tangkogo, ikaw itong tibuok naong. May rapong nagbuwag ta. Kay ulaw kang ikauban. May pang sardinas na iligo, imong naong dili masudan. Nya nagpakapiling nga Ginoo. May paimuha kong ludhan, papution ko na imuhang naong kung ako ng pabuthan. Kay lahi og sukdanan atong sapatos nga gisuot. Kaning silalay, Crocs, akong butangan og buslot maong bang. Pero ay sawa ko makita. Kay itong baning uplok. Pero hait niya akong pananaw kung ako na ang mututok maong rekta tagiliran og walay minor-minor. Ikaw ako ang Elsa, ako imong Grigor. Bisag imo paning base, akong tingog kay tenor pa siya giton sa pagtusok nga murabag Lexilor. Og alang-alang sa pangalan ang kalaban ni Agay, napaslakan sa talpakan, wa kapalag stigbakay. Literal nga ex kabay og Drex ayaw naghilakay. Ako na ning gipatay maong kaning si El Shaddai. Kanto El Shaddai. Ex ko niya. Mo ingon sa way buot. Hoy, ama, wati ka gisugot kay luag kay kaglubot. Ako kasing-kasing kuno Frozen. Mo ingon na rin sa ulipon. Oh, ako kasing-kasing diri ice pero imo yelo kay mong ipon. Huwag ka. Ngano din mag-anggil kong tambok. Daot ka. Tambok! Sa Ilsa, El Shaddai, oy, di Ilsa. Ikaw ganyan, rhyme sa AGC kay Ihii. Lipat na lang tayo, itang sulti lines, buwang sukol ko anoy. Gidi ko eh. Loud ko game. Boss John Leo. Salamat sa paghatag ni mo perme og battle. Tung pagniagi na akong naatbang bukogon karon. Sumo man nga wrestler. Dili mas dako kay ni nga grasya boss, dili mas dako kay ni nga grasya boss, dili mason sa mong freezer.
Dako kay ni nga grasya boss di ni masud sa mong freezer. Chicharon ra kong gipangayo imong gihatag tibuok bakten. Punon di ka og sungog do na ko'y balik 1 million diri nga kantsaw. Kabaw kung soft-hearted ka imong kasing-kasing humok panas lantsaw. Mo'y mangno ni John Leo nga punon daw ka sa sungog kaysa imong naong di daw siya ganahan magtanaw. Oh, ni Hong si John Leo po. Oh, ni Hong si John Leo kay lawas daw nimo baboy pero naong nimo chow-chow. Basig mo ingon nga tambok man sad ka, di ra ta iglain. Makaingon sad ko, mala. Ay nalagpamasin. Sige baboy na lang ta para di sad ka malain. Ikaw tong baboy ra nga oink-oink, ako tong baboy nga naibangkil. Pwede sad rar. Pero arita sayang estilo. Nga hilig kay mangumpara, nagtuog di mahalata. Ingani ka, ingani siya. Pero arita sayang estilo, nagtuog di mahalata. Hilig kay mangumpara, nagtuog di mahalata. Ingani ka, ingani siya. Mga estilong binanga. Mga namaster ng estilo nga pirmi gamiton igduwa. Magbars tayo pabor pag human pangumpara. Nagtuog di ka masakpan, bisag unsaon pa og tago. Kabaw kung gibuhat na nimo nila kay hadlok ang buhaton na nila nimo. Kaya nga naman gyud, kay nakalahian ang tanan. Nga naman gyud ikumpara. Mismo man ganitaw makakita, gusto magpakabuta. Kita asa kay mugtanaw sa kaugalingon. Taasa kay mugtanaw sa kaugalingon, grabe ba na sobraan. Layo na daw naabtan, pero ako pang nahikapan. Gi-underestimate ko diri sa battle kasi kapilde. Pero tanan tunay apan. Ang gituong pwedeng mahatagan ra og kumpiyansa, apan di kumpiyansaan. Apan di kumpiyansaan kay ikaw, sige ikaw na ang layo. Kay ikaw tong balon nga nilupad. Unya ako ang nagduko. Balon nga timbaan. Usaras pang dungog. Pero pagsabot kay giduha. Maong di porket ako ang nagduko. Ikaw na'y gihangad. Kay kabaw kung kaningat match up, mas halinon ka dire maong ako. Wara. Most hated ko dire nga MC maong tanaw ninyo. Basura. Pero nga naman mo do. Kung maunay tanaw ninyo sa kuha, making na mismo nag-ingon, nganong masuko kung paminaw nyo basura. Gawa. Baboy daw ming duha. Baboy daw ming duha. Idi ako na'y mo sampal. Ikaw tong baboy bakten, ako tong butakal. Bata ba ka do? Baboy bars, bitch. Round 2 game. Champion daw ni sila ha. Siya kuno'y pinakayawa. Pangan sa liga nila Sprout. Nya si Bulong ilahang tata. Mga naa didto bagong turok. Mga tanom nga gipanghasa, malamang mag-champion jud ka didto. Gapaapil sila og agta. Sa ilang turna, nay kamunggay, nay kapayas. Pero hinog dili padagko. Nya naay ni apil bunguton. Nagdaladala pa og tabako. Yo, sa ilang turna, naay kamunggay, naay kapayas, pero hinog dili padagko. Nya naay ni apil bunguton. Nagdaladala pa og tabako o Genesis atong senaryo inyong Dios maalanganin. El Shaddai di ka Ginoo, bitin ka sa inyong garden. Bitin ka sa inyong garden. Pagduwa ni Ibar og ni Shaido, mura jud gidaog-daog. Taga-bukid mi, taga-bukid mi. Taga-bukid mo, idi ka naog. One time ni at tukos ilang event, ilang venue, naakilid sa dagat, mga scammer. Huy but-buton, grabe ka hambog. Mga ni-sprout, kilid sa dagat, unsay tawag ninyo, mangrove. O, taga-bukid nga imit, wa ko ni bilib, taga-islaman mo do, tawag ninyo, primitive. Tawag ninyo primitive. Mga rebuildi mi dire. Unya pana ra di ay gamit. Lami kaayog porma unya isda da ito'y target. Igurot. Pero idol niya si J Black. Katong champion nga taga didto. Dugay na silang amigo. Sa salidang apokalipto. Bisag
Muhon pa ka og champion, imong naong di na malimpyo. O pareho ta nga champion, pero mas gwapo pa ko nimo. Power! Power! Mas gwapo na mo. Siyempre, raw na ko. Gwapo na ko. Wala kay bars, wala kay jokes, wala kay nasuwat nga multi. Na ako'y bars, na ako'y jokes. Mga babae pod nakamulti. Mga babae pod nakamulti. Bisag asa nga aspito, si GC jud ang mas lodi. Ubisag asa nga aspeto, si GC jud ang mas lodi. Uwa na nako tiwasa, di naman pod kinahanglan pang isulti. Maong kaning inyuhang champion, napaslang sa labanan. Wa kapalag sa mga banat sa kalabang sa kalam. Kanang agta kay maabdan niya mapalak-palakan, nakastaas aw matagak kag matamak-tamakan. Nay talang at tagtaran, kay maghalang-halang, gamay-gamay ra pagchap niya, lata-lataan, nay kamunggay, nay kapayas, o pagtak ang naskalan, kay kaning bitin sa garden akong lata-lataan. Oh, maribat ka! Nga di ka mukha unog bitin. Kay baka inyo ang blueprint. Mauna ni sukol mag taga Sibunga, ang lamon kas taga Bukid. Ako masulti na kay Tambok! Parihas ko no may tambok, pero mas tambok ka nga perfect. Tanawa ragod na oh, may pagtanduay na long neck. Buanga. Bitin, dagang gigimuhin mo ang gul. Tapon, Tambok! Wala pagaw ko! Tambok! Round 3 game! Butoon na unta ko nga astig ka! Kung walang ko mahibaw, naani siya gitago karon ang lihim mo lutaw. Nagpost ni siya sa Facebook og LGBTQ flag. Maigi pangita sa amaw. Hoy tarungang desisyon sa kinabuhi, lain kita naawon bayot nga nakong tao. Mao ni talented kay kabuhanga ka. Karon natubag mga pangutana. Mao ni daghan na hibawan kay usadi ka sila. Astig ka sa hip hop, astig ka sa liga, pero ana ni amo na ako mag-crop top daw kasi inyo ha. Aray ko! Siya nagsulti ato! Tinuod na akong istorya, di na siya bakak. Tinuod na akong istorya. One time nila ako si Ila, kita ko sa family picture, igsoon mong Mami Jupita. Pero, believe ko aning buwang. Kaya niya idungan ng rap, banda, pag-eskwela, o usa siya kay estudyante. Wadyo ko'y daganan ni mo piste kung diha lang ta magbase. Kay gawa sa talented nga bata, maayo pa sa klase. Pero ibutang sa imong utok nga lahi tong maayo ra sa klase sa tao nga may klase. Unya hambugiro pa kay ka nga kamura na wifi sa inyong bukid. Nga kusog inyong internet, maong kada bars ni mo connected. Nga kusog imong internet, maong kada bars ni mo connected. Bisag 5G ra ang signal, akong 1G di palupig, kay bisag 1 hit ra ang gamit. Grabe naka-loaded. Maong bugwak mo tanan, way makumkum nga aso. Pakpak sa dughan kay mag-abot ang ubo, pwede pakpak na lang sad kay mabungkag na ang o. Inigsaksak kay itaktak ka na lang pag human ka maabo. Simple lang nga sungog do, o simple lang nga banat do. Simple lang nga banat do. Simple lang nga banat do pag humang yaga agay-agay. Pag humag yaga agay-agay. Pag simple lang nga banat do pag humag yaga agay-agay. Di na miss dilisuron, di na miss dilisuray. Direkta na ang punto unta kuha ni mobile nga di lang basta punto kumupunto sa kung punto say. Kay Tambok! Tambok! Induta sa inyong lechon riyoy na earrings! Gatay! Pala na kayo, time. Lagom! Lagom! Lagom!
kambo ko may ano ba suot? Dagong ng buwang nga ka. Ang ba kaya tayo? Country game! Yay! Yuso na. Nag-chat ming bisiman. Uy. About sa issue ninyo, Brad. Nganong gaaway mo ni Elsa? Iyapod kong gitubag. Bitin jud di ay kado sa imong panit ni Lubad kay pag-event dito sa Sprout imong gikayat iyang angkol. Kay real talk. Dito uyab ni bisiman inyong gigangbang ni John Leo. Hubog ra mo pareho maong niguwapa si Alberto. Kahibaw ba ka katos Alberto? Upaw man to nga bayot. Abi ni Leo ikay babay imong buhok gilarot-larot. si El Shaddai ni ungol, gauntol-untol, si John Leo kay nalibat ang nasudlan ronghol. Sakpan ninyong katonto. Erectus mga homo. Sakpan ninyong katonto. Erectus mga homo. Next event atangin ninyo. Bisiman versus Apollo. Pero di, nanili niya ni Shaido. Ana siya. Dapat pangalan ni mo kanding kay nagsigirag ka goat. Really? Nagsigirag ka goat? Ilang una-una kay ni float. Ikaw raywa ni lutaw kay wala ka sa boat bars. Go El Shaddai. Solid mag-rhyme. Okay kay bay. Wordplay Cloud9. Mong boss. Aha ka walay lasa ang gihatag sa kalaha. Makawalaga na banat pinataka o pambata. Sa pagsuway ni mong unay ikaw gidi malas. Kay ako tong pagsuway hindi ka makaaling kawas. Kay mura kong kansihon. Kung ako ni paliton, sa kasuya ka na mulat maong tumba na ni Ron. Wa kay tira nga pang dakdak mara Oscar Robertson maong mawala ni Sanet nga murag solar superstorm. Kay walay init nga nasingit sa iyahang pakulo. Puro hirit ra og singgit imo estilo kay bulok. Naa ka sa taas bay? O kay mura kag tuko. Imuha kong giunay. Ing anak ka kamubo. Nadala ra sa bawd wa kay bout sa kuang flow. Nakupakan na laog maong wow busog nako og halata nga masahod. Maong gaw ikaw na tong mabalagbag sa sahod kay ing anak ka kalow. Ay. Tayo sa dyan! Rapolo, Comunidad 4! Una batol ka ng gabi una! AGC! Jesus El Shaddai! Pagbaga dumalig ba eh! Sulit ka batol! Judges decision 5-0! Para ng AGC! Sana siya para Shaddai! Shout out. Kay Apollo. John Leo, ang BMB Productions, PM ni Brantwin. Sabi to, don't please, tanan. Yeah. Judges! Dali na pala yung judges! Wala ilumay. Ang gibotaran ako si EGC, pero sayang kayo kay dibasin ako sa by per round. Dibasin ako sa per round. Dibasin ako per round, sayang kayo na choke si Shaddai na pala chance nga may hato, pero may ning EGC. Ang gibotar 2-1 ang round 1 para kay El Shaddai, round 2, round 3 kang EGC. Simana akong giboto sa ilang duwa kay karon ako ang round 1 o round 3 kay tablara kay kuan ilang mga props ba kay connect sa kay tao sa round 2 kay Dictora kay ligas na siguro kay tungod na choke o starter ba siya pero mo to gyud GC so GC props gyud pa siya o gidali Ang Jalio day, dili ko judge pero ako tagiya dere. Yo, Jikoy. Paano ako round 1 kang AGC, round 2 kang El Shaddai, round 3 kay dikit ra sila pero mas inot mo gud ang elder na AGC, mas kumbaga nay mas limpyo ang iyang gibuo na buhat ba. Pero dili ka siya ginana kalayo ang adua para nako.
challenge mo nibig. Malimot na si DC. 3 rounds. 1 to dikit pa pero nagdabay. Gamay lang naman ni DC. Round 3 choke man si Jabri.